Maghikog ta! Huwag ko mag-isa sa huyab! Maghikog ta kay kakakis ko gabi. Pagkapunta ko ako tagda. Ni Bert, inom ta! Maghikog ta! Nagtanaw ni Jaya! Maghikog ta. Kita mo anak. Tanawa, tanawa. Kita mo anak. Di na mao. Ato tas bigas. Bay! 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 Nice here, bay. Kupahaw. Lagi? Harry? Sa Harry, bay! Harry! Babay? Uy, kanang iro ba? What's up, ba? Uy, dagan, oy. Sus, lami kini saging nga, bay. Pero, unsa ka tong mananapas, ha? Duda ko. Duda ko. Kasag man to, pasayan ba? Lobster to eh! Ano lobster man to? Damig lawas! Patignaw! Ha? Mahusad, mahusad. Sakto sa nain mo. Sakto. Hoy, Fred! Unsa mga diri? Hoy, naihap sa mga baut. Maihap. Hangin. Maihap din ang baut.